Ang imong purol, short nimo, kinahanglan yun branded, original. Imong kao, original. Imong sapatos, original. Imong tinuhuan, peke. Pagmantala sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinud-an, nakadungog usab kamo, nagiingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panahan, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw gayud panumpa kung ikaw manahan. Ayaw panumpa sa langit, kayang langit mao man ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kayang yuta mao man ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halamdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapabuti o makapaitong sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang, oo o dili. Kay kun may mukapin paniini, kana hikana sayaw. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Parehong maglingkod ang tanan. Mayong buntag na itong tanan. God is good. All the time. Yun ang nakunoy binatanon, anak. Mingong, God is good. Grabe. All the time. Balik ko nung murag nag-iya-iya man. God is good. All the time. So, salamat sa Ginoo. Matun pa, duha kong tulo, magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa inyo, taliwala. Sa in English pa, if there are two or three gathered together, there is picture taking. Bitaw pasalamatan na to ang Ginoo, siya ang rason nganong nagkahiusa ta karon. Amen. O usab atong pasalamatan atong mahal na obispo, Bishop Polito Cortez, nga nihatag natong pagtugon nga kita magkatigom karon. Amen. O usab atong pasalamatan ang atong mga kaparian dinhi sa Bikaryato.
Una, akong classmate, Father Arturo Conrad Lagarde. Ito ang nagbunyag. O si Father Nay Ibanez. Father. O si Father Tonton Arnaiz. Iya rin nakita na akong tingog. Si Father Hitchon Amahit. Ako contemporary sa seminaryo. Sa seminarista pa may si Father Primo Taok. O ang bago yung giordinahan. Itong June 6, si Father Flor Taok. Duha na sila. Duha na mga pariwats. Induta. O si Father Lonilo Torres. Banato. Father June Mark Bumidiano. O si Father Arnil Pauline. Wa, diri no? Asa ko rin? Ano na rin? Amo. Leader ni sa kuan. Sa pastoral apostolate. Si Father Arnil. O kanatong tanan, nga ni adin karon nihilak ang Ginoo sa kalipay karong adlaw. Amen? Kay nakakita siya kanimo ug kanako na nagkahiusa sa iyang presensya. Amen? Karong hapon, alauna nga to sa alas 5, empowerment of spiritual warfare. Kay usahay ang na-empower mga exorcist ra. Wa maapil ang mga pari. Labaw na wa maapil ang katawhan sa Diyos. Isa rin makikugno ang exorcist, kamo wa. Sugod kita gibunyagan, mauna na ang atong misyon. Musugod kag sa dili. Pangutana sa pari ni bunyag ni mo bisag wa makaibuot. Isa lingkoy pa ni mo si Satanas. Sa tubag ninyo. Kusuki man manupang isa likway pa ninyo yung pamaami, isa likway pa ninyo ang yung personal nga interes, isa likway. Nagatubo pa ka mo sa Diyos, amahan magbuhat sa tanan, isa likway. Sa puro, di na mamarte. Sugod pa, ibunyagan na kita. Ang number 1 na itong ay sa likway, ang yawa. Mutuo pa ba mong yawa? Hoy. Mutuo pa ba mong yawa? Nakakita na ba mong yawa? Tanaw mo siyang tapan. Hindi mong yawa, tanaw sa tapan. So karong alauna nga ito sa alas 5, atong busugon ang ato huna-huna kasing-kasing sa mga kamaturan na gitudlo sa simbahan. Sa mga kamaturan ni gitudlo sa atong Ginoo. Kay simbahan day nato unique sa ubang tinuhuan. Anong unique ang simbang Katoliko sa ubang tinuhuan? Ang ubang tinuhuan gidala base sa opinion. Opinion ni Soriano, opinion ni Kibuloy, opinion ni Felix Manalo. Pero ang simbahan ng Katoliko, huwag gidala sa opinion sa mga obispo. Huwag gidala sa opinion sa kaparian. Kundi sa kamatuor. Itong pakpakan ang ating simbahan. Unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15 hanggang 16, ang simbahan mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Unsa ang matuod nga simbahan? Haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Kung imong biyaan ang simbahan, dili ang simbahan imong ibiyakan, kundi ang kamatuoran. Unang di Katoliko dire, pamalig na mo dayon. Namong t-shirt branded. Ganahan yung kag branded imong t-shirt. Ang imong purol, short nimo, kinahanglan yun branded, original. Imong kao, original. Imong sapatos, original.
Kaya mo tinuhuan pike. Pwede na. Uy. Ang imong simbahan pirated. Kung nga itong pilion ang original. Original lumilain ang simbahang Katoliko. The rest, tinukod lang tao. Kaya, kung ang saksi ni Jehovah may tinuod, kamalin tagtanan ay, magsaksi ta. Kung ang Iglesia ni Cristo may tinuod, mag-Iglesia ni Cristo tagtanan. Ubuol na ko ang sutana. Kana, kung ang Iglesia ni Cristo may tinuod, ang Katoliko may tinuod, walang kinahanglan atong paugon ng atong karmo. Magpaubos kita sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Amen? Sa atong Ebanghelyo karon mingon si Kristo man no? Ang lampas sa kapal. 96. Ningon si Kristo sa ito Ebanghelyo karon. Kung ano na kay kasabot, tingnan lamang oo o dili. Kung manaadita, or kung na tayo kasabot, kinahanglan tumanon nato ang atong saad. Kaya kung di nato tumanon atong mga saad, buton ta. Bakakon ta. Kakanta pa, bakakon ka, liar evil ka, bakakon ka, liar evil ka. Nagadungog mo ron? Kung mahisama ta sa amahan sa tanang bakak, isa may amahan sa tanang bakakon, si Satanas. Wala pa, paminaw mo kung sa gali inyong ibuyan nga storya, kung di mo katuman, ingnay mong ikasabot, dun ako'y kakulian. Ina lang oo o dili. Kay ang pakapin niya na, ay naminaw mo sa gospel ko. Kung dun ay pakapin sa oo o dili, sa may iingon dili. Iyan na kana sa gikan na kana sa yawa. Sige. Kung pakapinan na ito mga saan, aron pag more pa, promise, mamatay pa ka. Inalang oo, kung makaadto ka. Inalang dili, kung dili ka kaadto. Kay kung doon na pa'y mo pakapin o kapin ni ana, di ka na kinisa yawa. Ya, kung sigag saan, o niya, hindi mo tumanon, unsay consequence na na? Wa na'y musalin nato. Wa na'y musalin nimo. Pinoo nimo. Unsa may counter nato nga virtue niini? Truthfulness, faithfulness, ang kamatinud-anon sa tanan natong gibuhian nga mga sa. Kamusta man mo ni saad mo siyang bana? Kapag kamatyan ta ka sa kasakit o kalipan. Nya kung kasakit na, divorce ta. Kung sa kasakit na, buwag ta. Tinoon dili. Daghang si simba pero nag-promote gapong divorce bill. Kumusta ang atong saan atubangan sa Ginoo? Sa to, sa kasakit o kalipan, sa maayog lawas o sa kamugaway o sa kasakit, kapitos, sa lain na, sa kinabuhi o kamatayon. Ang kamatayon ra
maoy makabulag kaninyo. So kada ding saad na to manubag deita tanan sa Ginoo. Kabantay mo, kumusaan mo sa inyong mga anak, kinahanglan ninyo ng tumanon. Yan naman, madugayan, mawa na pagsalig ang imong mga anak nganha kanimo. Kanang atong pagayuon karon, karong adlaw, karong gudloa, karong murasa, Ginoo, kay ko grasya, ang mahimo kong matinud-anon sa akong huna-huna, mahimo kong matinud-anon sa akong mga ipagsulti, mahimo kong matinud-anon sa akong mga buhay. Yatiman ini, daghan kaayong matandog nimo, daghan kay mo salig nimo, daghan kay mo daig sa imo. Amen. Pero kanang tumayo ng kagsulti, kalimuot man ron. May ka nga, asa naman ako mga hangin, yung mga silingan. Kalimuot man rin sa covered court. May kung na'y hangin, mga palita, mayurag storya, pero why buha. Mayunay ang pulo sa iya mga buhay. Muna'y challenge na itong tanan, nga niya din ikaroon. Kitang tanan, mga pari, anumpa po sa altar sa Ginoo. Unang muhaw mi sa altar sa Diyos. Unang kitang tanan, manupag sa atubangan sa Ginoo. Why exempted na to? Apil ang sa tupang kitang tanan. Yang pangutan na karon, kumusta man ang atong mga panaan sa Diyos? Kumusta man ang ato na mga panaan sa atong isikataw? Atong pakinig ito. Kung daghan kang mga saad nga wa tumana, expect na lang na daghang mga tao na skandalo nimo, daghang mga tao na napasikitan nimo, daghang mga tao na wala na usali, na wala nagpadlao tungod sa imo mga saad. Amen? Mura dyan ay highlight si Ebanghelyo. Truthful ba ta sa itong mga saad? Faithful ba ta sa atong mga ipagsaaran? Kaya kung dili, kung na'y pakapin, manaan ka, manumpa ka uban ang langit, manumpa ka uban ang yuta, dako din ang sana. Atubangan sa Ginoo. Kaya ingon man siya diri, ang pasahog balik ang Ebanghelyo karon. Ingon siya, ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo. Di ba? Panumpa ta, more pa. Kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ayaw kayud panumpa kung ikaw manaan. No? Kamo kanyo ba sumabot ko? Nang di jud ka, usahan lang ka pero malikamot ka. Dili ka muhatag og panumpa. Di kung nanakay panumpa niya di ka katuman. Sure di ka, kabuhi pa ka uma. Sure ba itang buhi pa ta uma. Sa Job 4:20 ningon man si Job, dunay makita nato sa buntag, dunay makita nato sa udto. Pero sa kagabion matingala kita kay gihaya na. Pader, nagkatawag-katawa pa to ganinang buntag. Nang libak pa to ganinang udto. Pagkagabi man na tikpak man. Makarelate mo? Abdi pa man to ganina, Pader. Unang, doon ay makita na to sa buntag, doon ay makita na to sa udto, pero mahipulong kita na sa kagabion, gihaya na. Unang ikta ka paniguro sa umot. Unang mingon lang ta, kung itugod sa Ginoo.
Muadto ko. Amen? Ayaw kayong panumpa sa langit nga mao ang trono sa Dios. Ayaw sa panumpa sa yuta kay kinitumbanan sa Dios. Ni Jerusalem kay kini mao ang balaang siyudad sa Dios. Ayaw ka mo panumpa bisan gani sa paggamit sa inyong ulo. Ina lamang oo o di. Kaya kung may mukapit pa ni ini, di ka na kini sa Yahweh. No. Si Kristo mismo nagditok ini. Ano na joy Yahweh mo pakapit. Sa may pakapit para i-glorify ang atong kaugalingon. Kanang atong maayong buhat, pagbantay mo anak, basig ang atong kaugalingon ang na-glorify. Tanan atong mga maayong buhat, kinahanglan glory to God, to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Munang katapusan natong ampo, the glory to God, glory to the Father, glory to the Son, and to the Holy Spirit. Dili sa imong kahimayaan. E manghambog naman ta. Kung wa ko, dili na makagraduate. Kung wa ko, di na kahuman. Kung wa ko, sus, asa na punta ng mga tao. Ano na? Manghambog kiro na ta. Kung wa ko, sus, yung mga tawhana na nagsalig na nako. Asa ka na sila karon? Kung wa pa ko. Wait ka boss! Kung kay human, pinaganampusod sila, nakalimot na sila sa akong kaayo. Mga ingrata. Tawa na karili. Tandaan itong mga maayong buhat. Glory to the Father. Watay ato. Tanan ganyan nato, dili ato. Nandita angay manumpa. Tanan imong kabtaan, di na imo. Tanan imong minilyon nga kwarta, di na imo. Ni kamatay nimo magdaba kag milyon. Hoy. Kung magdakas minteryo, ukbon kas mga kawatan. Lungkapon ka dito. Tinood, dili. Ipanghatag inyong minilyon karon. Kay di madaha. Uy. Unsay kalainan sa time ug sa kwarta. What's the difference between time and money? Money ang difference. You know how much money you have, but you do not know how much time you left. Naibaw ka pilay kwarta ni Rosquat, bangko ron. Tinoo nila. Pero wala ko kay bawa. Pila na lang kakaadlaw. Tinoo nila. Wala ba gipili ka matayo? Da ko'y gihilo, himatyo na. Nibulot ang tiyan, naghubag ang paa. Ingon ako, Pader, hapit na ko mamatay. No, 80 anyos na. Lamit to bagon o hapit na. Wala mo kumigo. Mag-iwasan nun niya. Ang tubag na ko mo ni, Lula, tinuod niya terminal ka. Grabe mong sakit. Tinuod sa nga maayo kong lawas. Ruwa magpasabot, mauna ka na ko. Lawa ko'y sakit. Ikaw doon na kay grabing sakit. Wa magpasabot nga mauwahi ko ni mo. Kay ang kamatayon, kada segundo, sa tibok kalibutan, doon ay tulo mamatay. Kada segundo. Bilay namatay? Tulo. Tuwara ba ni hulog? Naging ako, pila na yung namatay. Yung maapil yung tampan ron. Simpa ko ka pa din. Ikaw tayo mauna. Magdungan na. No? Dahil kumpisal na ako, Martes Santo. Amti kaayo.
50 anyos. Why sakit? Last Jesus gabi sa pader. Pagumpisal unta ko. Nahuman na kay pagumpisal pader. Sa nahuman na. Wala ni doon lang ko. Pagumpisal unta ko. Ganong unta man. Mawaw ko ni mo pader. Anong mawaw ka na ko? Nakainom ko. Dahil oo na utro sa kong nakainom. Dali. Likod rin ay kao. Parihar na dali. Likod. Kumpisal tanang saan mo. Ikumpisal niya tanang saan. Mga 10:30 na human may isa nga padir. Salamat. Gaan kay ko pamati. Sabi, God bless. Bye-bye padir. Bye-bye. Namatay siya Merkulis Santo. Tinubod na ditong babay niya. No? Ikaw kumitsar, babay pa din. No? Babay na din forever. Namatay siya alauna sa Merkulis Santo. Watsong ko magdahong. Yung pila na nang day kauras ang napili niya. Atong ipon na. Midyaman. Alas 11:00, alas 12:00, alauna siya namatay. Wa ko magdahom, naduha na lang di kauras. O tunga, ang nahabilin sa iyang kinabuhi. Sabi na, tanaway niyong tapat. Tanaw. Pangutanan, basin katapusan na itong tapat. Panugo na. Kung pamutan na pila na lang kagka-oras. Di ba para ka rin? What's the difference between time and money? The difference is, you know how much money you have, but you don't know how much time you left. Wala ko sa may challenge na ito, kaya wak man takibaw ka no sa atakuha o sa Ginoo. Pagmatinunan sa atong mga pulo. Pagmatinunanon sa atong hula-hula. Pagmatinunanon sa atong mga banaan. Sa Diyos, labaw sa Diyos. O sa atong mga igsuon nga niha karon. Kaya matinunanon ka, hindi ka matay ni mo. Mapuno ang simbahan. Tinaon nila. Kung bakakon ka, gamay na kay manipa. Naibaw na ko, kinig namatay, either bakakon or tihik. Mailhan man ang buutang namatay, kay mapuno man ang simbahan, tinoon nila. Pero tihik kinig namatay, tihik basta nang nangamatay, sus gamay na yung kayo. Ngayon ka balik, klaro na nila. Nadugay ka ma, lingkawas sa purgatorio. Gamay na may maampo mo. Ya kung generous ka, uy, tanan mag-ampo ni mo, uy, dali na kay ka, malingkawas sa purgatorio. Murang kwites ni mong kag. Sa kwites, litsus lang. San Pedro ito, pagli sa libros kinamuhi, makuratan. Uy! Dili na pagkali ka namatay. Noon, susuma ka din sa laki ni mo silingan pilan to katungig dito sa purgatorio nagtingkagol. Na ikaw dito sa nakadre. Generous ko nyo. Wa ko mawili sa kong kaptangan. Wa ko mawili sa kong mga bukan. Akong ipakambi sa labaw ng hinahangin. Amen? Matinud-anon ko sa kong mga saan. Kung matinud-anon ta sa itong mga saan, ang Ginoo manalangin kanina. Dili ug way panahon ang iyawa sa imong kinabuhi. Yan naman, matinud-anon ta. Faithful ta. Truthful ta. Ya, kumusta man ay mo ba? Puno sa liba? Puno sa baka? O na atong kinabuhi mapahamang? Kay nang kinabuhi man ta sa baka. Ang atong kalag, mapahamang. Sa imperno matagak. Sa matagak? Yan naman, puno tas mga bakak.
O nang kung kita di matinud-anon, ang Diyos magpabiling matinud-anon. Atong pakpakan ang Ginoo. O nagkaroon, karong adlaw atong panhinuslan ka matinud-anon sa Diyos. Siya nagasaad kanato nga magauban siya kanato hangtod dayon sa katapusas mga adlaw. Unang naguban siya kanato karon diha sa Santos nga Eucharistia. Kamong mga masakiton nga niya dinhi karon kada adlaw mo simba. Mga CWL nga niya dinhi karon natuloy kong may lingaw. Kada adlaw mo simba. Daghan kayong sakit mamaayo. Uy, nabay bayad ang nabay entrance fee ang simbahan, naawa. Uy, naawa. Mingon pas Father Nilo nga sa Kristan, kanang wa muhog sa sipod sa Kristan. Bantaye. Ano, Father? Dili na ito pagkalawatot sa awas ni Kristo. Yung sa ito pagkalawatan ni Father, bukog ni Kristo. Parang mapupog ng mga tihig na dagko sa atong parokya. Muhog sa sipod or dili, lawas ni Kristo ang ato makalawas. Tanang masakiton niya dinhi karon simba kanunay. The source of healing is the Eucharist. Amen. He must increase, I must decrease. Saan yung pagkaayo mo na mo simba-simba? Uy. Siya na ang nag-ayo sa muta. Siya na ang nagpanhaw sa daghang mga patay. Ang pan yang gikan sa langit. Kasi makatagara, pare ra. Uy. Kasi makatagara. Na ito pasalamatan mga kaparian dito sa Diocese of Dumaguete. Every time makakita kong pare, mo na konkreto nga timaan, yang katawhan sa Diyos, gihigugma sa atong Ginoo. Every time makakita kong pare, unang higugmaan ninyo ang pare. Amen? Duplihan ninyo ang pagpangga sa atong kaparian. Makahimo na mo sa pangalawa si Kristo. Dili. Unang mingon si Kristo, pagkana ako mga karnero. Unang pare na makahimo niya. Only the priest can administer the sacrament. Dili lang ko. Unang ayaw mo biya sa pare. Kaya kung mo biya mo sa inyong pare, dili ang pare inyong ibiyaan, kundi si Kristo. Kung wak mo kauyon sa pare, ayaw mo balik lang parokya. Ano na ko siya balis bikas parokya pa din. Bako kayo na naman panis-panis pa din. Yung ayun, ari na ko musimba sa pikas parokya, sayop ka. Yan naman, dili ang pari ang imong gianak sa simbahan. Dili ang obispo ang imong gianak sa simbahan. Amen? Kung dili ang pan na gikan sa langit. Kung sa kalainan sa pari o sa pastor, dako kay kalainan. Ang pare, ang pastor, nagdala og mga buta. Noodles, tinapa. Kung sabi ni pastor, relief goods, no, tambal sa aftershocks, linog. Bugas. Ito sa akong parokya, higaan nila akong mga parokyano og motor, rusing. Gingnan ko sa akong parokyano, Pader, dawaton pa na mo ang yata ka motor, dawata! Gatag na. Ang ay dili niyo dawaton, ang ilang piki na tinunguan. Kaya ang mga pastor magdagbutang, pero ang pare, wak siya butang. Sige pagpakulikta. Oops, inyo. Buho na din inyong kuan, plaster, buho na, buho. Kaya pare, way dagbutang. Ang da sa pare, ang tag-iya sa tanang butang, ang bahay, nagtukan sa langit. Ito pagpakan. Ang tanan, nato, kapatid. Asay pilion ninyo, butang o tag-iyas butang.
mo maningo. Pwedeng ulo di abang pader. Amo sang dawata, okay na siya. Pero ay lang dawata ang pigi nila nga tinuhuan. Amen! God is good! All the time! Atong pagpakan ang Ginoo. So, kita taon niya para sa atong empowerment and catechism. Excited na mo? Katong katugon, katugra mo. Iyaan na mo dari kahuman. No? Balikon ako ang Ebanghelyo mga suon, nag-challenge na to pila man ka porsyento atong gihatag sa atong pagkamatinud-an. 1 bar? Sorry, 1 bar? 2 bars? 3 bars? Or 4 bars? Full charge ba ta? Kung ito pangayon sa Ginoo nga atong pagka-faithful, atong pagka-truthful, full charge. Ulit naman full charge without the sacrament. Yung sacrament may muhatag na to o grasya. Amen? Kung na ito i-highlight ko niya sa atong catechism. Palihog manindo, apil ang nangato. Anto karong ang puon ang pag-ampo sa katawhan